Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an, mga manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Hesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Hesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Hesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Hesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og pagtuo. Matod pa niya, ang pagtuo mao ang pagkasiguro sa mga butang nga di nato makita. Lisod sa ning kasiguruan, nya di ni ma-explain kung why example. Ang example sa pagtuo mao si Abraham. Wa siya kay bao og unsay sunod mahitabo pero mibiya siya siyang nasod. Nya kay mituo man siya nga ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi nga mo'y naghatag ngadto kaniya ni Isaac. Sa dihang niingon ang Ginoo, ihawa ang imong anak. Iya lang sang gituman, iya lang sang giihaw ang iyang anak. Nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, bisan tuod ug wa madayon niyag dunggab tong iyang anak, pero tungod kay naa naman siyang hunahuna nga andam siyang mopatay siyang anak tungod og alang sa pagtuma niya sa Ginoo, mura ra gidawat ni Abraham ang iyang anak nga usa ka patay. So equivalent sa nis pagtuo ni Maria, nga si Maria wa mipatay sa iyang anak, pero kung atong tanawon mura siya accomplish. Ug sa ato pa nang balao dinhi accomplish kay wa man gid siya ni babag, wa gyud ni babag. Iya rang gitugutan nga ang iyang anak ihawon. Kung kamo pa kaha ang dunay anak nga ihawon sa inyong atubangan, sa inyong mga kontra, saman mubabag mo o muoyon? Basta yawanon mubabag dayon na, pero og di gani yawanon muoyon ra gid na. Bisan gani kining atong mga butang nga gimahal dinhi aning kalibutan, sa maning atong bahandi, mga butang nga mga kwarta, alahas, gipakita sa Ginoo nga kun naa lang kitay tin-aw nga pagtuo, di gid ta mawili ana nila. Ngano man kay dunay mga mas maayong butang nga giandam ang Ginoo matud pas unang pagbasa. Mas maayo, mas nindot pa to og mas malungtaron din agito matapos og mauna ang gitawag nato og langit ang gingharian sa Dios. Muna si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang iya gyung gisentro mao ang pagtuo. Kani sa ding pagtuo mga igsoon, dili ra ni siya kanibitang gitawag nato makapawagtang sa atong kabalaka. Gamhanan sa dining pagtuo, pagpahunong sa mga unos o mga problema sa atong kinabuhi. Basta mutuo ta ang ato sang mga problema, kaning mga sakit, way kwarta, magkagubot atong kinabuhi, naidaghan nga mga
Problema ba kanang mga failures, mga problema tungod kay ang imong mga kaliwat na nag-unay away, ang imong pamilya wa na magtingganay, imong mamagpapa ga-divorce na, nangabit na, na-addict na ang imong mga anak. Lain-lain man yung mga problemang daghan kayo. Ug mutuo lang ta Ginoo, sulbad gyud ang tanan. Muna si Kristo panahon sa kaning bawod, kusog kaing bawod, ang mga kuwang sa pagtuo nga mga apostoles nangaratol. Kabuang silang pukaw sa Ginoo. Ang gipangita ni Kristo niingon dayon siya, wala ba kamoy pagsalig or asa naman ang inyong pagtuo? Ikono pangutan ako no nang imong kaugalingon o kanang imong tupad karon, ingna kono siya maratol pa ka og problema. Ingna maratol kag problema. Nya mingon sa na siya nimo kanang imong naong wa ka maproblema ana. Kay karon ra bang panahon na sa naong palandaan nangaratol na. Pertigyo problemahan nato sa atong naong nga unta kining atong naong di man gid unta ni atong hinimo. Muna si Saint Thomas Aquinas or kani si Santo Tomas de Aquino, usa ni siya ka great theologian o philosopher. Kaning philosophy, study of reason or the love of wisdom, pero human level. Kana bang mga scientific nato nga mga studies ba? Monay philosophy. Ang kaning theology, study of God. Masabot anang mga butang nga tuas langit. Unya ang philosophy mo kontra na sa theology kay ang philosophy based on reason man, scientific ba? Gitawag na nato sa philosophy of empirical knowledge, kana bitang ma-acquire nato through our senses, kaning atong bodily senses. So mo nang mingon ta, dili makitaan, di kumtuo, o di mahikap, di kumutuo, di nako maobserbahan, di nako mapruibahan, di kumutuo. Nya makahikap di ka Ginoo, dili away Ginoo. Makadungog di ka Ginoo, dili away Ginoo. Ana, kakita di kag kalag, dili away kalag. Ang theology mao say magsigig hisgot sa mga butang nga dili makita, gamiton ang pagtuo. Na si Saint Thomas Aquinas iya nang gitsuway og gi-connect niya ba, gasugod siya din his kalibutan sa makita sa atong reason, unya iyang gipatugbaw ang iyang reason nga mutan-aw sa dili makita. Mo nang duna na siya gitawag og 5 ways of knowing God. Moton sa may pagkabugo-bugo sa una. Quinquivie man siguro to, quinquivie kanang the 5 ways to know God. I-click lang na ninyo sa Google in the 5 ways of Saint Thomas Aquinas of knowing God. Makakita na mo ana. Nya usa sa akong mahinumduman, lagi may pagkabugo-bugo man kita, kining movement gitan-aw ni Saint Thomas ba, movement na naglihok sama anang tanom mo tubo, sama anang sapa mudagan, ang kanang na mo tuyok, ang hangin mudagan, ana mo hapak anang mga tanom makita nimo, ang atong lawas mo tubo, ang sakyanan mudagan. Ingon siya ug naay movement sa ato pa kun mulihok ang usa ka butang, do na gyoy miduot ana niya, dunay mipairog ana niya. Nya katong nipairog niya, tuas atoy nipairog niya. Kadto sang nipairog niya, tuas atoy nipairog niya. Ang iya dayong pangutana in reason nga iyang gitubag sa faith. Kinsa man ang prime mover? Kadto bang maoy ni palihok sa tanan nga wa gyud siya magkinahanglan nga siya maoy palihokon? The first movement or the source of movement. Nya ningon din siya sa iyang faith, and this is God. Di ba? Natanawa, di ba niyango mo? Kinsa may nagpayango ninyo, lihok man mo. Inga na lang ang Ginoo. Kay wa pay Ginoo magtulid na imong lawas mag-ana na. Prime mover ang Ginoo. Nya iya sang gitanaw. Pagkanindot sa kalibutan tanawon, hasta ang tao yang tanawon,
ang tanang tao gi-arrange gyud buhok, agtang, kilay, mata, ilong, bakba. Arrange gyud gari tanang tao. Ang manok sad lahi sa arrangement. Lahi sa arrangement diri. Ang tubig to asad siya iyang lugar, wa magsagol, wa mag-chaos ba, wa magkasagol, wa mo nag-arrange sad ang bukid lahi sad, ang dagat lahi sad, ang langit lahi sad, ang mga bituon tanan na ay order in the universe, na ay order in our kaniganing dinhis kalibutan, na asay order ang atong lawas, gi-arrange ang kasing-kasing, wa gitipon sa tinai, ang gilahi-lahi gid sila ba. Kinsa man kuno ang naghimo sa order, kinsa may nag-arrange aning tanan. Nya katong nag-arrange aning tanan, wa to magkinahanglan siyang tudluan unsaon pag-arrange, kay og tudluan pa siya nga mo arrange, do na pauntay lain nga source of order. O nya ningon siya, kay naa may order, so naay source of order or arrangement or kahusay, kahanay. O kinsa maning sinugdanan sa kahanay sa tanang butang, ingon siya ang Ginoo. Muna ikakita niya movement, ingon siya na ay Ginoo. Ikakita niya order, ana ay Ginoo. Nya pwede sa natin nun beauty. Ana beauty. Kinsa may gahatag og beauty. Ra karon kaniya tong dekorasyon, sobra pa man ni sa dekorasyon sa Santo Niño. Unsay tan-aw ninyo ani? Nindot o bati? Nindot no. Kinsa may source of beauty. Nanong na may daghang beautiful. Na beautiful nga madre, na say beautiful nga handsome nga pare. Walang diniron. Pero ingana ba? Kinsa may source ana? Matod pasad ni St. Thomas, do nagyoy source of beauty. Dili ni dinhing maong mga beauty. Kay ang beauty dinhi mamatay man. Ang Miss Universe nga beautiful mamatay man. Gani, namang gani Miss Universe or candidate sa pagka Miss Universe man tingal ito, namatay ra at age 24 years old. O, patay na. So, dili gid na siya mao'y source of beauty, kay mamatay man, mubati mang naong ini kalabira. So, there must be source of beauty nga di gyud matapos, and this is God. So, mao ni ang ato untang himuon. Dili ta mohunong, dili ta ma-attach aning kalibutan. Dili ta mabalaka aning kalibutan. Maningkamot kitang makabalik ta ngadto sa source of everything. Nga unsaon nato pagbalik? Si Kristo mao ang atong agianan. Siya sad ang atong paulianan. Kay siya man sad ang atong gigikanan.